pag-ingan sa Diyos kung magtupang sa isang tanato kini patigayon ang lawas ang lawas magyatiman kanunay nato mubalik ka rin kini sa yuta apan ang kalag na mahugayon ang tuyo sa Ginoo nga kining pagabanhawon pagkakwaon mo kinusab ang ato gayon na igasaad na patagan gid nato og kung pagtagad ani ang pulong sa Ginoo ingon ini ang nagtabo sa panahon nga banhawon na ang mga patay ang lawas na ilubong madunot apan sa pagkabanhaw niini dili na kini madunot ilubong kini nga walay bili ug uyang apan kung banhaw na kini mahimayaon na ug likon kini lawas na espiritu ano apan ang tinuod mo nga gibanhaw si Kristo isip garantiya nga katong nangamatay kay Kristo banhawon pag-usab ingon nga ang kamatayon ni abot pinagi sa tao maabot usab ang pagkabanhaw pinagi sa usa ka tawo kaya ingon nga nangamatay ang tanang mga tao tungod sa ilang pagkahiusa kang kadan banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo apan ang pagkabanhaw sa matag usa himuon sa hustong hanay si Kristo may una sa tanan kunya mosunod kartong iya ni Kristo inigabot na niya. Kanya maabot ang katapusan o buntugo ni Kristo ang tanang pangulo, mga otoridad o mga kagamhanan. Kanya itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga amahan mao kini ang bala niya pulong sa Ginoo. Sama sa paglawig sa atong mga sinabuhi, ang atos laing dapit kaingon sa Amerika. Atong ito sa airport, apan samtang pangandang pa sa siya ang magamit sa pagbiyat niya. Mubati ang iyang pamilya, iyang mahal sinabuhi ng kauban niya, ug tumang kabuol. Kaya di na nila makita yung ilang mahal sinabuhi. Iyatod sa airport, pagabot sa airport, musturo na sa terminal, ang pagsakay sa aeroplano, o sa paglupad niya sa aeroplano, magdadarakan niya ngadto sa laing dapit. Samtang yung mga kauban sa pamilya, mupahuli sila, o nagahilom sila tungod sa ilahang kaguor o kamingaw nga di nila makita ilang mga sinabuhin. Pagabot sa balay, wala nang yapoy tingog o istoryahanay, pamalandungan nila ang pagbiya silang mahal. Dili sa kanya naglingkod, diha siya nagigda, mao kini ang ginahimon mo niyang gamit. Tinuod man kagunanan ang nabilin apan dito sa Amerika, daghan kayo ang naghulat kaniya na ay streamer nga dako kayo welcome home nati Rojo Camilotes mausap ka na sa langit so sa ka anak sa Ginoo mas dako kaayo diha sa kawanangan ang welcome home kaya mo sinakiyahang personal o iyahang gayod na bulihanan na tinubot siya heavenly citizen no longer earthly or Filipino citizen kaya siya ato naman sa tag-iya kaniya nga maong hari na magadumala kanila na tuwa na si Maya. Mahal na banang si Brother Amner, mga parinti ka natong tanang. Maring kining dapit nga temporaryong pahulayan sa lawas nga gikan sa abog, mabalik na to sa abog, gikan sa yuta, giungol sa Dios sumala sa iyang katiyuan ug siyang panagway sa makita kaniya apan tungod sa sala nadaot gayud ang dagway nga balaan sa Ginoo apan ana ay paagi mao si Kristo na namatay ilubong apan nagbanhaw pag-usab kita man nga nagtuo kaniya nagiguban kaniya ilubong man sa nakikamilotes apan pagabanhawon siya sa pag-abot ni Kristo. So, wala kita masay kung kalusa apan ang pulos Ginoo na ibibila ka nato nga di na moagi sa kamatayon yakining pag-asakmiton, pag-asakgaon o makitagto kaniya diya sa kunangan o ngadto sa langit sa katapusan ng pagkinabuhi. So natin kamilotes imo nang gibiyaan imo hang balay diin ang imong kalag nagpuyon ini sa dugay panahon
gilubayan ka pa sa Ginoo sa tulo ka tuig ug duha ka bulan. O sa iyahang higpit nga kabuton na nakahimayag nakapahimot kaniya, ikaw bitawag ug lanog kayo tato kaayo mong pagdungog, misulti ikaw, aniya ako Ginoo. Andam ako nga makikuban kanimo, makikita kanimo. Ibalik kini ang imong pulianan, gikan sa yuta mabalik kanto sa yuta. Apan sa imong gitugyan nga imong kalag ngadto sa Ginoo. Sa pagbawi sa Ginoo sa imong espiritu mao kinabuhi. Ipaylo na kanamo dinay mga temporary pulianan nimo, mubalik sa Kristo, mubalik imong kalag, o mubalik nini sa iyang balay pulianan. O banhawon kini manimayaon na di na madunong o makikuban na sa Ginoo sa walay katapusan ng pagkinabuhi. Anya kami magulman kami nga di ka na makita namo. Magulman kami nga di ka na makauban. Magulman kami nga di ka na makaapis sa kuwan o ka makauban sa pagsimba. Apan imo nang padayonon ka lang tanan sa pag-awit nga to sa imong manimayaon nga dapat diha sa Ginoo. Ikaw ipaylo sa Ginoo, di mong dapat kurmanan. Kami nung pangamuyo, at kami man makikuban ko nimo, dito si Maya, tulad ng kapisaran. Apil, imong anak, imong jampuan, madalya, ang Kristo makulay, kaubanan diya, sibahan makaparintihan nimo. O karon nga sa Diyos sa mga Diyos ng Espiritu Santo, imo nang ipaylo na, o Diyos nga balaan, kini maong lawas na imong umol, o gatagan sa kinabuhing kalag, o balik na to sa maong dapit temporary paulayan, o sa imong pagbalik pag-usap aron sa pagbanhaw sa mga minatay na nagtuog nagtawad kanimo sa kaluwasan. O gunya imong pangagiguban kanimo sa imaya sa langit ng dapit o sa kinabuhing katapusan. Kini Dios ang mga karong itugyan o ipiyagi paydo natin ang mga dapit tugnanan. O kini Dios namong kinuha ng ikaw ng maya sa imong pagbawin kaniya sa ngalan sa Kristo mga ginawang dalawa. Amen o Amen.